Daghan karong nitumaw nga mga ebidensya nga mga kontraktor sa Subo nagpahuwam sa ilang mga lisensya ngadto sa mga politiko. Doon na ni mayor nga nasakpan nang huwam og lisensya sa usa ka kontraktor, siya sa nagpasiugda og proyekto siyang kaugalingong munisipyo nasakpan sa Commission on Audit ug sa National Bureau of Investigation gipasakaan og kaso na pilde sa niaging eleksyon. Gawas niya dunay daghan pa nga mga local government officials, mga mayor kasagaran ang manghuwam og mga lisensya gikan sa mga kontraktor o magpasiugdag ilang kaugalingong mga proyekto diha sa ilang mga lungsod o sa ilang mga syudad. Unsa may gibuhat sa Department of Public Works and Highways ining nabisto nga mga kontraktor nga nagpahuwam sa ilang mga lisensya? Dili ba ni ground for blacklisting? Nanuwa pa may kontraktor din Subo na silutan tungod sa pagpeke o mga lisensya o pagpahuwam o mga lisensya. Ato naman hibawan, pipilas labing dagko nga mga kontraktor din sa Subo, daghan kay gipahuwam nga mga lisensya. Hasta kunong pipila ka mga mayor o usa ka kongresista nang huwam og lisensya ining dako kay kontraktor din sa ato sa Subo. Siya ro ang DPWH wa mahibaw ini. Siya ro ang DPWH maglingiw-lingiw ining dakong iskandalo nga nahitabo.